Ang atong tubag sa Salmo, nindot kaayo nga pamulandungan. Ang Ginoo nagbuhat og mga katingalahan alang kanato. Kumusta mas inyong kinabuhi? Naa bay katingalahan nga nahitabo? Luya man. Pildi siguro. Kining mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo, gihisgutan ni sa mga Israelita tungod kay nasinati nila ang kinang gitawag nato bag miraculous nga mga butang nga naghatag nila kaayuhan, sama sa pagka katong pagkapanganak ni Abraham ni Isaac nga 90 na edad siyang asawa, siya 99, 100 years old na. Katingalahan kayo. Kadtong pagtabok nila sa Dagat nga Pula nga nahimong karsada pagkagabi, nga nakatabok na sila, namatay pag yung ilang mga kaaway. Kadtong paglibot-libot nila sa disyerto, 40 ka tuig, wa sila mga matay, naay pagkaon nga nag-uwan kada adlaw. Ngadto sila sa Kanaan, nangabuntog ang ilang mga kaaway bisag wa sila mogamit kaayog espada, ug daghan pang mga butang. Pag-abot sang Kristo, ang tubig gihimong bino, ang 5 ka pan nakapakaon og pila to ka tawo, 5,000, sobraan pag 12 ka bukag, ang mga bungol nakadungog, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang patay nabuhi, ang giyawaan nawagtang ang yawa. Porti kakatingalahan. Nya usahay nagsige tag hunahuna nga ang Ginoo makakaya gyud pagbuhat sa mga katingalahang butang, mao na nga mamugos tas Ginoo nga, "Lord, kamao man gyud kang mohimog milagro, himo imig milagro." Ana, stage 4 na ko, kay bawo jud ko, Lord, nga pwede ra gid nimong kuhaon ang akong sakit nga cancer. Nadaot na ning akong spinal, di na ko kalakaw. Kay bawo jud ko, Lord, nga imo ra gid ning tuliron, inig kaugma makalakaw nako. Kay bawo gyud ko ana, busa ihatag na nako, Lord. Di ba mao na atong ko ano? Ambot ka, okay ba ba kas Lord nga modaog jud kas eleksyon? Eh, padaog ako, Lord, kay bawo man jud ko makapadaog ka nako. Mamugos ta niya kay nothing is impossible with God. Pero si Kristo iyang giklaro dinhi sa atong ebanghelyo nga kini daing paghari sa Dios diin masinati nato ang daghang katingalahang butang, mura diay ni siya og long process, difficult process. Kay matod pa niya, mura nig liso sa mustasa, gamay kay liso, itanom una pa mahimong kahoy. Dali ra ba inig tanom nimo liso? Mo mukuan ba dayon, mo kahoy ba dayon na ikaugma? Hindi, oy, sigihan pa na ni mugbo, mugiti pa na usa ka dahon, duha ka dahon, hangtod umudako-dako, usa ka sanga, duha ka sanga. Dugay, dugay kaayo. Unya, og makapaabot ka, posibleng makapupo ka og bunga. Pero di ka mo paabot, ibto na nimo, yatak-yatakan na nimo, kay ka kadugay ba nimo eh? Ana. Mura sa kuno na og kanang magmasa ka og harina, butangan nimo og yeast, sige kag masa, motubo day dayon na after 1 minute. O paspas kay na motubo na, miligro ka ana. Pareha karon sa kalibutan nga gusto kayog instant. Unsa may instant solution sa conflict? Gubat. Haron ang mudaog. Mao dayoy winner. Gubat. Pinatyanay ta. Mao nang gahimo na naron sila mga atomic bomb kay solusyon kuno na sa panag-away, bombahin ang mga kontra nimo. No, patay dayon. Unsa may solusyon sa kaminyoon nga gubot? Divorce, divorce dayon. Ana. Unsa may solusyon sa mga slots nga di mahalin? Ha? Paabot, paabot. Hinay-hinay kahalin. So ana, paabot, paabot. Unsa may solusyon sa mag-away mo sa imong silingan? Kurala ang iyang agianan. Kurala, imo bitaw ng yuta. Away-away na di kurala ra ko na, di ba? Bakwit ko nagpuyo. Oh, di ba? Ana na atong solusyon. Pero ang gusto des Ginoo, matud pa niya, moagi kita sa process. Ug unsa maning prosesa? Matod pa diri sa unang pagbasa, ang mga pag-antos nga atong gisagubang karon dili ikatandi sa himaya nga ipadayag unya sa Ginoo. Kana bang moagi tas pag-antos tungod kay dunay nagpaabot nga kalipay. Kung tan-aw nato ang mga milagro nga gihimo sa Ginoo, kadtong babae nga ato niaging adlaw, katong nagbawog na ang lawas, di na katuyhad, 18 katuig di na siya katuyhad, pero pag abot sa Ginoo, nakatuyhad na siya. Ngano man niantos naman sad siya 18 katuig. Kadto sang gitalinog-an nga babae, 12 katuig siyang nag-antos sa iyang hemorrhage, naayo siya kay wa man gid siya mohunong pagsigig paningkamot nga maduol sa Ginoo. Kadto sang bakol nga dito atong tubig nga inigkutaw sa tubig nga dili dili siya makaadto, maunhan siya. Pila to katuig siya? 38 naman tingali to katuig sad siyang nag-antos nga di kalakaw, giayo sad siya sa Ginoo. Kadto sang mga tawo nga nakasinati adtong kaning lima ka pan nga nahimong nahimong nakapakaon sa 5,000, 3 ka adlaw na pod sila adtong kuyog-kuyog ni Hesus nga nahutda na sila sa pagkaon. Kadto sang kasal sa Kana, imagine na ang kasal, pila ka adlaw nimo, pila ka buwan nimong preparasyon ana, naningkamot sad sila, nahutdan lang gyud. Pero purti niagi na siya sa process sa pagpakasal nga kapoy sa kaayo ang pagpangandam. So pirmi gyud nga si Hesus muhatag o ang Ginoo muhatag og milagro basta miagi na tas pag-antos. Sige, lingian na imong tupad. Ing na andam kang muantos, ing na o reklamador kas pag-antos. Na atoy mga istorya sa una, nalimot naman sa kung kinsa tong presidentihas Amerika nga kapila to ni dagan og mga posisyon sa gobyerno, wa gyud kadaog, hangtod na lang niabot na las barangay kapitan man siguro to nga equivalent sa iyang gidaganan, wa lang gyapon kadaog, sige lang gyapog balik og dagan na presidente gyud sa Amerika. Orag mao to siya gibasihan anang prinsipyo nga nag-ingon sa to, "A winner never quits, a quitter never wins." Wa man sad mo kasabutan na in English mo na siya ko. Ang kana kunong mudaog, ang mananaog, di gyud kuno na mo give up, di mo undang. Ang kana sang moundang, di ginakadaog. Mao na unsa may atong himuon aron modaog ta ngadto sa langit? Matud pa ni San Pablo, dagan lahos sa dag-anan, kay kining lumba padung sa langit dili ni parihas lumba dinhi sa kalibutan. Pareha ng barangay kapitan, upat lima kabuk mudagan, usaray mudaog. Iski chairman, tulo upat mudagan, usaray mudaog. Pero dinhi kunos lumba padung sa langit, kining kalipay nga langit nun, kining kalinaw nga langit nun, kining kauswagan nga dili gyud mo us-us, permanente stable life, ang tanan qualified nga mudaog basta di ka mohunong, lahos jud ka ngadto sa dag-anan. Pasabot, pag binuotan kanunay, bisan pag naay daghang problema. Padayon sa paglaom sa Ginoo og pagampo bisan pag nangapakyas ang imong mga paningkamot. Mao na ako bitang istorya niyo dinhi, ako lang sa ning i-repeat gamay kay mao man sad ni ang para nako nindot nga pamalandungan. Nangandoy ko sa una nga munindot among pamilya tungod kay porti namong pobriha. Sa dihang nakatrabaho nako, lipay kay ko sa tanan kay makakaon na mig tarong, labi na gyud ang akong amahan, akong inahan, mga igsuon. Pero wa kaabot og usa ka tuig gikan ko na regular sa akong trabaho, mga 1988 na regular ko, pagka 1989 na paralyzed akong papa. Buutan kay akong papa. Kami sad nagserbisyo sa mi simbahan. Ang sunod nga buutan sa among pamilya mao ang akong maguwang laki, si Pedro. Mas buutan na siya nako. Ako may pagkabuangon man gyud ko. Nahog man sa among hagdanan pagka 1992, nabali na sang spinal. Perti namong therapy ni Papa, ni Pedro, ampo gyud maayo, alagad gyud kog maayo simbahan, nagampo kong maulian unta sila. Namatay na las Papa, wa gyud maayo. Si Pedro karon patyon no na sad. Wa gyapon maayo. Aya, wa jud ko ma-discourage. Sige lang gyud ko. Bisan guys akong love life, gibuwagan ko sa akong uyab nga magminyo na unta mi ato. Hilak sa ko ato. Wa ko ma-discourage, ngita na sa kog laing uyab. Buwagan na sad ko. Ngita na sa kog lain kay gusto jud ko magminyo. Ana, wa jud ko buhonong bisag mag-agas akong luha. Pero unsa may gihatag sa Ginoo, kinabuhi nga kontento kaayo ko, lipay kay ko. Dili di ay amahan ang makalipay, dili akong maguwang, dili ang kahimsog sa ilang panglawas, dili ang kanindot unya sa among balay, dili di ay uyab, dili di ay asawa ang makalipay nako. Ang gitagana des Ginoo nga wa nako mahibaw-i kini di ang pagkapari. Di ba? Awa mo malipay na pari ko. Awa na. Ako perti na kong lipaya karon nga napari ko. Nya ang ako sang nakita, nakahatag sa ko og mga kalipay ngadto sa mga tao nga akong gialagaran. Di hinuon tanan pero ubay-ubay gyung nalipay. Ambot mong nanimba dinhi, nalipay ba kamo? Labi na gid aning sige tag pamaligyag slots, hastang daghanang nangalipay. Daghan jud kaayong nalipay. Kana lang inigpalit nilag slot, usa ka slot, muingon gud na sila usahay nga, "Pader, karon pa jud ko nakasinati og kanindot sa akong gibati nga nakapalit kog slot. Kay wa jud ko maanad anis una nga magsigig donate og simbahan, pero karon sige na kog monitor pila ka buok slots, unsay slot imong gibaligya. Din ako kaihap kapila ko nagbalik-balik og slot o palit og slot. Na adik na ko, pader." Nya nangausab, daghan kay nangausab sa akong kinabuhi nga wa ko maghuna-huna nga moabot nako kining maong mga grasya. Kanang ingon ana ba, nindot kaayo eh. Mao nay pamaagis Ginoo, mao nay kinabuhi sa mga santos, labi na gyud sa mga apostoles ug sa mga martir. Pareha ng Israel ug Palestina, siging ilog anang ilang teritoryo, siging ilog anang ilang kaugalingnan, mao sa nay gibuhat sa Russia ug sa Ukraine, siging ilog anang ilang yuta, kanang ilang mga. Grabe kaayo, imbis magtinabangay, nagpinatyanay. Imbis atimanon ang kalibutan, kay kuno hapit na ni maguba tungod anang pagkaguba sa ozone layer, gipun-a na sa siging paaso anang mga bomba gawas nga muaso na nga muguba sa ozone layer, muguba sa atong ecology, mupatay pagyog libuan ka mga kinabuhi sa mga tao. Wa man maghuna-huna unsa kangilngig ang sa kangilad ang nahitabo anang gubat. Di nakahuna-huna pagka mga bright aning mga tawhana, gatuon sila sa siyensya. Kahibaw sila kung say epekto kung mobuto ng atomic bomb, kung mobuto ng missile. Kahibaw sila unsa ka valuable ang usa ka kinabuhi sa tao, labi na yung kinabuhi sa mga bata, sa mga tiguang ug mga masakiton. Pero wa sila'y pagtahod na ana tungod kay ang ilang gihuna-huna, ang ila na lang yung garbo. Wa na maghuna-huna nga dunay kalipay nagpaabot nga hinimos Ginoo, dili hinimos tao. Kay mamugos kita aning atong kalipay, daghan ang maghilak. Pareha ng bana, mamugos yung malipay anang iyang kabit, kay makalipay man gid ang kabit, maghilak ang mama, maghilak ang asawa ug ang mga anak. No? Lipay man jud kag dako kay nang imong nataran, mo nang mukural gyud kag maayo sa imong imong agi, imong yuta nga di na ka mohatag og lugar sa imong silingan, may kay kang paso-paso sa imong nataran nga nindot kay kag kaning hawanan kay luag kaayo, pero ang imong silingan nagtakilid na nga miagis kilid sa imong kural kay di na hapit kaagi padong sa ilang balay. Wa kay batasan.